Be aware. Get informed. Let's talk. Express your views. Here in Direct Line. Friends around the Philippines and around the world, good evening. Welcome to Direct Line. Magala karong gabi una, garbo na to, kay doon na tayo bisita karong maingon na to, dili lang kay politiko, dili lang kay dako siya sa atong communication, kundili nag-engage siya agriculture sa... O at the same time, former regional director kini siya sa National Statistics Office on NSO sa Region 7. Onya project director sa CBRP, project kini sa World Bank din Gyapon sa Central Visayas, og kanhi National Telecommunications Commissioner or NTC din sa tong nasod. Og gawas pag yun na former congressman, three-termer, 9 years, sa tubatulo ka term. May gala akong bot-pasabot si Congressman Simeon Simki Quintanar. Sir, mayang gabi. Mayang gabi, Andy. Nindot kayo nga sa tataon ng panahon, wat na makita. Oh, yes, nakita sir. Na sa tagusan. Nakita na po, do. Okay, sir. Atong unahon, kay namatay, namakay kining... O sa tuyo nga nini, kining mura gamay nga kung ano, libro man nino? Ako lang ang tawag kong magazine. Ah, magazine, okay. Kining Cleaning Up for a Better Nation. Okay. Unsa may mga elemento nini, buot pasabot sir, kining Cleaning Up for a Better Nation? Ang importante ginan ng katuyuan nga kining atong gitugutan pagpadayon, kining pagpamalit sa buto, sa panahon sa eleksyon, dautan kini kay mo resulta kini sa korupsyon. Correct. Munaog, ato ning tugutan, magpadayon gyud ni, wagi ni pag-undang. Unang nasuwat ko ni, kay labing tinuod, gihangyo mangugong nga mulansat pag-usap, human sa siyam katuig nga panerbisyos kongreso, gidasig na sa kupalansar pag-usap. Yes. Natutungura, akong tanaw, murag di na kayo kinahanglang mangita pa kung laing daog kay katunan na magkumudaog. Katunan na magkumudaog. Daghan-daghan na sa tagnahimo nga serbisyo sa lungsod. Apan kay ang naghangyo ka na ako, suod man akong higala, ako gihatagag pagtagad gihapon ang iyang hangyo. O tungod na na... Sa di pa di ka mo, padayon sir, nalimod ako nga ni kandidato karon og balik pagka congressman sa 2nd district of Cebu South district. O tinuod na tungod nining advocacy. Yes, correct. Kay wapa ning advocacy tingali maglisod jud kog hukom nga mulansar pag-usab. Ang nahitabo gud Andy sa dihang niagi na ang pirmero na kong gisumbungan ining akong problema. Ang akong pinalangga og suod nga higalang si Cardinal Vidal. Sa adlaw niyang February 6. Oo. Kuyog ang akong kapikas nga nag-adlaw sa parehong adlaw February 6. Ibisitahan na mo si Cardinal Vidal. Kay hinumdum jud na na gawas nga adlaw sa kong asawa, mutoy adlaw sa dakong linog dinhi nga nagagubot ang Cebu. Sakto. Oo. Sa dito ako siyang giingnan nga Cardinal, mga itakog tambag kanimo. O angay pa ba kong mulansar pagka-congressman? Wa siya magdasig ka na ko, wa siya magdili ka na ko. Ang iyarag yung ingon, sim kay sim may ang tawag na ko. Iampo tikaw nga makasabot ka unsay gusto sa Ginoo para kanimo. Sa in-English pa, kay in-English man niya, I will pray for discernment so that you will know what the Lord wants you to do. Kung iyapag yung paapsan nga, ikaw sad, you pray also for discernment. So, muna yung naitabo sa akong pagbisita ka niya sa iyang adlaw o adlaw sa akong asawa. Human ang duha kabuhan, nga sige kong nag-ampus, ginutuluhin yung kung sa akong buhaton. Nakabot ni na akong atong advokasya.
nga dihay usa ka butang sa siyam ka tuig nga diya ko na nervisyo sa kongreso o sa politika, wa ko makapakgang sa maong kultura sa vote buying. So akong giisip nga tingali nasayop ko na ato o nagkulang ko na ato o karon gihatagan ko gigayon sa Ginoo nga buhaton kini. Muna nga sa sunod nga higayon adlaw na sad nako malaman to sa akong asawa. Oo. Akong adlaw April 15 ang akong asawa dito sa Manila mo nang why preparation para sa celebration sa akong adlaw. Mo nang akong giingnan ang akong kamaguwangang apo nga nagbad adlaw sa sama sa akong adlaw April 15 sa sumabag atong bisitahan si Archbishop Palma. Atong isumbong kining akong advocacy. Oh. Kanisang imong mga apo nga apo na nako sa kanisang imong mga bata. Nga ako nang apo sa tuhod atong pablisan sa Archbishop. Muna nga akong dito mi. Akong gipresentar ang atong advocacy. Ug siya ako marang gi-detalye sa atong magasin at tingali sa atong programa ato lang lakturon nga niuyon siya pagayo nga kinahanglanon yun na nga atong buhaton o matud pa niya katungdanan sa simbahan nga muthatag og giya sa katawhan aron sila sa panahon sa pinili ay makapili sa dakong katarong ug ang atong mapili tinuod yung angayang pilion muna yung naitabo. So, moto nga ning decide gika nga mudagan pagbalik sa pagka-congressman sa 2nd District of Cebu. Ako, katong pag-ato na ko niya, ako murang nakahukom na gyud ko. Nakahukom ka na. Apan gusto ta kong mangita siyang reaksyon. Apan ang iyang reaksyon, uyon man kay siya nga ang dako kayong problema nato karon sa bahin sa eleksyon, kining pag sigig pamalit. Pamalit o buto. Pagboto, muna dinagko o bagyong palit. Muna ang tanan ragyan mo intrag pamalit. O ang atawan po, nagpabot na paliton. Napaliton. Muna nga, ako siyang istoryahan nga kay bawa ka ba bishop nga sa panahon sa eleksyon, simple na lang kayong politika. Ang mga leaders ka barangay, manglistag mga tao. Manglista, o. Oh. Kay aron hatagag kwarta. Ang mga kandidato po sa lokal, mangandam og envelope mao gyud kay sudan og kwarta. Kay sa gabi sa pinili ay magkinamangay. Magkinamangay ipanghatag ang envelope. Ang mga tao nagtukaw ug makadlaw na mudangat nanugon nga pukaw mi una nga para nako dautan gyud na kay ngano man dautan gyud ug mapili ka nga nagasto kag minilyon. Ini kadaog nimo ang imong gi lauman nga nakapadaog ka nimo ang kwarta. Kwarta yun. Pan, ang kargado yun na ito, muda o tukausa, gusto pa man tangulad, sir. Oo, oh, bitaw. So, maghuna-huna na dahil tag, unsaon man ako pagpangkwarta. Mamanay, hinungdan nga magpadayon ang korupsyon. Mga ginamitabo, sir. Kaya, ug naa ka na'y puder, inuntak, kung resista ka ba, mayor ka ba, gobernador ka ba, naa ka ba'y daghang kayong kahigayunan nga makapangwarta tungo sa imong poder. Oh, kinuna. Muna nga ang imong panginahanglan nga naa kay kwarta ug ang imong kahigayunan pagpangwarta naa muna madiskaril kita pirmi. Ana gyud. So kining imong advocacy sir nga cleaning up for a better nation. Kinsa may atong matambayayong ini nga mooy mo sangyaw nga tos katawhan aron nga may bawo sila og unsa gyud ang kanang katinuuran sa atong advocacy. Tungod sa kadako, sa hagit, sa problema, wagi ko mula nga ako rin maningkamot tinuuna ang buhat na na. Sabihin mo na ko, sargog ko, kapos nga banay, muna na ako'y pamilyang gibuhi. Muna nga, kung giunaunaan, kung mausay gisulti ni Bishop Palma, Archbishop Palma, nga ang simbahan, kinahang lang mualima sa atong kausa. Kana, importante nga na, sir. Nga kinahanglan, pasabto na to ang atong katawahan, unsay basihanan aron ta mopili sa katawo. Apan ako sila sangi sultihan dahan, kay ako,
tinahuron man yung kong sakop simbahan, nga dili lang tingali nato dasigon ang simbahan pag endorso kandidato, labi na sa pulpito. Kay katong mo niyang kandidatong wa ma-endorso, di naman yung bahas na pa katong ilang lumalaban. Una nga kinahanglan, unang trabaho simbahan, magpakita og sa in-English pa template, standard, unsay klase sa kriteria arong ta makapili. Kaduha, ato ni pasabot sa atong sakop simbahan, pinaagi sa atong mga parokya, pinaagi sa atong mga kapunungan nga religyoso, kinaagi sa eskwilahan nga gidumala sa simbahan. Eskwilahan sab, o si Archbishop ni Uyon nga kanang buluhatuna, mahimo ka na sa simbahan. Isang yaw nga to sa mga... Dili lang kay mahimo, obligasyon na simbahan nga mabiya sa mga tao. Sakto kayo. Unang, diyang dumura na dasig na yun ko, ani ama din yung simbahan nga andam mo alima, apan di lang mo endorso. Muna nga... So, usan nini ang simbahan? Nga ang akong gisumbosan ka niya, gawas simbahan, ang usasad ka, dako kayong sektor nga naay kapasidad. O naasay obligasyon tingali. Nga mubuhat nini ang eskwilahan sa gobyerno. Eskwilahan, correct. Dili lang eskwilahan sa gobyerno, tanang eskwilahan. Tanang eskwilahan. Mga kuliyo, kay sila mo mutambag sa mga ginikanasya, di ba? Akong giingon dyan sa itong magasin, Andy, nga tanang eskwilahan, tanang klase, usaka klase, naagi na sila yung nga PTA, Parents Teachers Association. Correct. Ang atong itudlo sa atong mga kabataan, mahimo man ang atong ipadangat sa ilang mga ginikanan. So, dili na lang tayong magpabot nga kanang atong gitudlo mga kabataan-unan, makabutar na. Kanang atong gitudlo nila, patabang ta nga mudangat ka na sila mga ginikanan. Nasayod ra ba ko, Andy, nga ang imong anak nga 8-9 katuig ang panuigon, mo'y muhangyok pa, pasahara ni pa, kaya muna rin gitudlo sa itong mga maestro-maestra. Hindi ginabalibad? Lisod kang balibaran. Okay, anak na guna. Anak na guna. Muna, atong anak pinalangga, mag-inato firme. Muna'y hinungdan nga, simbahan, abagan sa eskwilahan. Pribado o gobyerno. O abagan sa media. Kana. Kaya ang importante media, po na sir. Bantay man silang mga issue. Oo. Nga angay nilang alimahan. Tinuro na, ang media, maayasang muatake, apan maayasang muabag sa mga maayong punto. Correct, oo. Muna nga, ang akong giingon diya sa tumagasin, Andy, nga huwag na ang simbahan, naling kamot, ang eskwilahan, o importante kayo ang media ni Tabang, lisod na kayo ng pugnan. Lisod na yun, sa ato pa, bisag ang kandidato, wa mamalit, apan siya, na ay katakos o buutan, mahimo yung piliyon sa lungsod. Okay, sir. Mo break on na ito, sir. Then we'll be back. Okay, sige. After this. Padayon kita may gala sa atong tulmanon direct line. O ang atong tulmanon gipsugdahan kini sa Diwa Party List o usab ang atong pangumustahon si Bintong Albert Villahermosa, kandidato kini pagkamayor ubos sa Liberal Party sa Ilongos Liti o ang BEC mayor niya nga si Captain Manuel Gabisan. May gabi. Okay. Padagat may gala sa atong interview with former Congressman Simeon Simke Quintanar. Nailhan kini siya may gala dito sa mga lungsod sa Argao, Tibok, Sikan District ug Simke. Popular kay siya nini. Okay, sir. Kining advocacy ni mo, sir, cleaning up for a better nation. So ato nang gisgutan ang kwan kining support sa media, sa Department of Education in general, in particular, di ba? Ug ang simbahan. Commitment. O sa mga commitment ni sir nga kining maong advocacy? Sa labing tinuod, ako rin mag-inusara din eh. Di na akong makikatubang ni mo karong hapon na. Oh, yes. Karong gabi una. Apan, sa labing tinuod,
sa pagsugod pa lang nako nini, nadasig yun ko. Una, ang Archbishop, idason. Kaduha, pagbisita na mo ni Secretary Armin Duestro sa DepEd sa Manila, yes, sa Kapanihapon, wa magdugay, ningon siya kanako, kaya ako nangutan na manggugawaan di, mahimo ba nga kining atong kalihukan sa DepEd atong sugdan mga January, karong buwan na. Karong buwan na, oo. Ningon siya, iagigong hawiran sa Abaga, o ningon siya, congressman, wa na tay panahon kinang sugdan na ano na nato. Oh, sa ato kana sa akong gi pagsabot, nadasig siya, uhugot siya, nga mutabang ni ini. O sa akong nasabtan sa akong pamisita sa mga kadagkuan sa DepEd dinhi sa Region 7, wala sigong kay sila nga musuporta sa advocacy nga putlon tananing vote buying aron dili mupalayon kini corruption. Correct, oo. Now, sa media side, ikaw. Yes, I'm committed. Ibu ka kong gimbitar. Oh, correct. Kaya nakasabot ka nga kining isyuhan nindot. O wakong masayop ang tagap print also sa